Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayo kalugan yung tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lynn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysayan nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Stay with me. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga FD3 Purok 2, Tibal, Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Len. Dailin, amin ni dada ni mo. Kinsa man ni siya, ma? Mauni ang bag-o ni mong amahan. Magminyo day ka, ma? Anak, dugay naming buwag ni papa ni mo. Maong angay lang ang magminyo kog lain. Ayaw ka bala ka, Dailin. Kay panggaon ti ka sa magid sa matuod na kong anak. Salamat, dada. Ma, may eskwela na ko, ha? Sige anak. Ako ka na lang ihapin sa imo eskwelahan, Len. Kaya naman ko'y atuon. Ayaw lang, dada, uy. May ikog tanim mo. Naunsam ni bata, uy. Ikog-ikog may noon. Pagdali diha, aron dili ka malit. Pahatod na lang ni dada ni mo sa iyang motor, aron dili ka malate. Oo, ma. Maayo gani kay buotan na po ang ikaduhang bana ni mama. Len! Dada! Sakay na lang diri. Diin man ay kada. Ako ikipalit. Sakay na diri, aron dili ka mahago. Da. Maayo kay ni Akalin. Nga naman day, ma? Na ako'y pakigsultihan ni mo, nak. Unsa man na, ma? Ugma ba? Mo larga kog Manila, ha? Nga naman, ma? Mo abroad ko, anak. O gamay na lang ang kuwang makompleto na ang akong papeles. Anya, kinsa man akong kauban din sa ato, ma? Nagsabot naman mi ni tita ni mo Ivana og ni tito ni mo Rick. Nga ato lang una ka sa ila. Kay lisod manggod kun anhi kas ato. Wa man kay kauban din he. Si dada di ay, ma? Magsige ba nagbiyahe-biyahe si dada ni mo. Maayo nang adto lang kas imong iyaan aron mamonitor ang imong mga lihok. Sige, ma. Kumusta naman ka sa mama, no? Nakalarga na ba ka siya sa kawas? Len, Dada! kumusta naman ka? Okay naman da. Sakay na diri. Ayaw na lang da, uy. Dol-dol naman sa ilang tita. Sakay diri kay na ako'y irigalo nimo. Unsa man da? Sakay una diri lagi. Aron nga mahibaw ka.
imong irigalo na ko da? Palitan ti kag cellphone. Tinuod ka da? O lagi, kay nakakwarta mang kuron. Thank you da! Dada, ingon ka, imo kong palitan og cellphone. Ang anong kitama ko ni mo ning gamay nga kwarto? Lynn, Ayoko gaksa, buhi ko! hindi na ko nakagusto. Baboy! Oh, yatag ang kung gusto. Dili ko! Taba! Taba! Doon ay nakadungog sa imong pagsigit. Dahi, kalma lang. Ayaw na paghilak. Luwas ka na. Salamat sa iyong pagtabang na ko, tiha. Kay kunwa pa mo, tingaling galugusan ako sa kong ama-ama. Pero, anugon lang kay nakasibatang imong ama-ama. Ayaw na din yung isaba, tiha. Mauwaw ko, good. Kadugay gud mo nga nauli, Lin. Kuan, tita. Unsa man? Nagkuyog-kuyog kasi mong uyab. Wa man, tita. Naala ko'y kibuhat nga project maong nadugay ko sa pagpauli. Pagtarong baya gyud ha. Kay mahibaw gani kung naguyab-uyab ka, imos-mos ta gyud ka. Tita, Oh, paglabihin eh. kadaghan ko ini, tita. Ayaw sa man mo reklamo ka? Dili tayo noon kapag kanon may imo. Masig nagtuo ka nga na gihatag imong inahan para konsumo ni mo. Way gihatag ang imong inahan, kay bago pa siya nakatrabaho dito sa gawas. Mong lihok, aron gidili ka na ako palayason din eh. Oo, tita. Lin! Lin! Oh, tita? O siya man mga plato din he. Nga nawa man ni mahugasi. Namilo pa magugos mga nilaphan, tita? Mga tarungan kapag yun! Kasakit sa kong nahugay mo kitang parehos, tita. Ayaw lagi pagya-iya, kinaidaghang mga trabahoon! Ikaw ba? Aray! Tita, sakto na! Sakit kayo kung buki mo gibira! Tita! Hoy! Hoy, Lin! Lin! Tita, Unsa man ka diha? Dili ka mo bangon? Dili ka mo eskwela? kapoy man akong lawas, tita. Mo absent ang sako. Ayaw kong arti-artihi, ha? Kung mo absent, hala absent. Pero kinahanglan kang mo bangon kay naidaghang trabahon. Bangon! Aron dili ka na ko yatakan diha! Bangon! Kapaiting akong kahimtang ko eh. Lami naman lang kayo ihikot. Eileen, Daryl, ikaw magad ay.
Lin, naunsa mo ka? Wa man. Ayaw paglimod. Dugay na ako nakabantay nimo nga maghinukto ka. Matulala ka. Daryl, Pwede bang sultihan ko nimo kung unsay imong problema? Friend bet ah. Sige na. Sultihi ko kay andam kong maminaw. mauni na hitabo na ako, Daryl. Oh. Kaluoy ko nimo. Nganong di man nimo sultihan ang imong inahan? Basi niyag dili mo tuos, mama na ako good. Kung ako siya sultihan. Lin, maayog nga imo siya paibawon. Nga gidaog-daog kas imong iyaan. Maunay gibuhat ni Tita Ivana nimo? O, ma. Kanon ako ni sulti ni mo ini kay... Mili na gud magwantang gibuhat ni tita good. Nak, nakasweldo naman ko sa kong gitrabahoan. Magpadako og kwarta nimo aron mangita kag imong kapuy-an, ha? Salamat, ma. Ay, salamat in taon. Kinakabalhin akong kapuyan. Mahilo na ning ako nga na. Anya, wa na si madaog-daog na ako. Hi, Lin. Oh, Daryl, Kumusta naman ka? okay na ko. Nakabalhin akong kapuyan. Oh, mayo nun. Nga na di nga concern man kayo ka na ko. Tawad kay Love ka, Lin. Pero, huwag ko magdali, ha? Makahuwat ako kung kana sa kamalawin ako. Ang tinuod, love man sa tika, Daryl. Oh, ha? Pero gusto na ko nga makahuman una ko sa kong pag-eskwela. Ay, kabala ka, Lin. Makapaabot ako. Nga ako lang nga gusto nga kanunay ka na akong batayan. Salamat, Daryl. Nalipay ko kay nakakita ko og tao nga makasabot na ako. Og sa pagpanglabay sa mga katuigan, akong gisugot si Daryl. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa mi sa among pag-eskwela. Og nagpadayong lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.